back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Daghan ang mga nadaang nga mga nasakop ni Sandro. Napunan na usab sila. Elma! Elma! Nakita ni mo ang taas ang mga sakop? Napunan na usab ang akong mga sakop. Dili ka mo magsilbi sa katarong, Sandro. Mapuora ka mo sa akong anak. Ooh. Tanaw lang nato, Telma. Tanaw lang nato kung kinsang mudaog ka na mo. Nangatuog na ang mga sakop ni Sandro. Ug lakip na si Sandro. Gipiyong na ang iyang mga mata. Ug sama sa iyang mga sakop. Nagbarog lang kini nga nagpiyong ang mga mata ug giikis ang duha ka kamot sa ilang dughan. Kalahain nila tan-awon. Kinalamangan ko. Ama Mateo. Sayo kang nagmata. Dili ko magkatuog tarong, Ama Mateo. Tungod kay magsige ko gunaon na sa kuminahan. Kunaon sana. Maynard, O karon sayo ko muna ko. Aron sa pagpamasin nga makita ko nang nimutangan sa kuminahan. ikaw ang may bao, Maynard. O ginaot nga sa akong paglakaw. Dako na akong inahan sa akong pagbalik. Sige. Adto na ko, Ama Mateo. Tuhanas, Maynard. Puligan ka unta sa Ginoo sa imong pagpangita sa naimutangan sa imong inahan, Maynard. Pas lang ang una tawag practice ilo na eh. Kay murag gid ko gibali-bali sa lawas do. Di gud madaoy. Kapoy yung kayo. Sakit sa lawas ibangon. Parehas bitaw ta. Pero kinahanglan nga maanad ang atong lawas, Butchok. Sa sinugdanan raman ni pa, natural ra gyud nga pamaulan ta, pero sa ngadto mawa raman ni. Maanad ra ang atong lawas. Ah, ikaw lang una ilo na eh. Abi na ko gusto kag mutabang ni Maynard. Di ba nagsabot naman ta? Mabisag kini lang ang ato ikatabang ni Maynard. Bisag kamay lang. Basta may mahimo ta. Og pinaagi ning atong gihimo, magkatabang tagamay sa pagpakig-away sa mga dautan, dili ba? Mo man atong gisaad, no? Oh, Pwes, ay napasitapol-tapol diha. Sige nata na. Mag-practice na ta. Kay nagpaabot tas na yung Martin nato. Tudluan natin niya sa pagpakig-away sa mga dautan. Bisag wa kitay mga gahom. Nalipay ko sa akong nakita. Sige, ipadayon ka ng inyong gibuhat, Ilona. Tungod kay aduna unya kamoy ganti ka nako. Bisig yung saan ko paggamit akong gahom. Pero wag ko matultuloy ang nimutangan sa kong inahan. Hain ko kasla may mutang karon. Kinala ako ng bada si mama sa amo. Tungod kinaluin ko ni papa. Pero asa ko pangita si mama. Ginoo. Ni ako si Bombay. Maluoy ka. Matultulan lang kinako ni mutangan ni mama. Gusto ko na siya makuha. Nabalakan ko karon siyang himtang. Basi ko siya nagibuhat ni Santo niya.
Maluoy ka. Tabangi ko. Maluoy ka. Mali ko gampo. Magawas ako din sa simbahan. Madto ko sunahan. Uy! Ang sarang! Doon na nagkinang nasa kong panabang! Dito na pita! Buhi ko! Animal ka? Nagpagaygahi kapag hatag aning imong baga. Tanawa! Napikihan ni noon ko. Pues, himuon ti kang taming. Ayaw no! Aron makalingkawas ko din Buhi ka natin ko! Sa pulis, tabangi ko! Tabangi ko! Dili mo mapadol dili! Kay patyon ginila kong tikuwanga! Ayaw no! Bukay ginila ko siyang hop! Hawali! Hawan! Hawali na ninyo! Hanapin mo agad ha! Hawali ninyo! Basta magmagahe mo! Pusilod yun akong huwan ng tikuwanga! Ano man eh? Miinit ang pusil! Kainit! Nagkana mo kainit ang pusil! Ano man eh? Murag may baga ang pusil! Init yung kayo! Napaso ang akong kamot! Puti ang niya. Wala na ko ipakita sa mga tawag kong gahom. Di ko gusto magkagubutan niya sila. Bastante na kato ang gibuhat. Ang gamit akong gahom sa kayo. Gipainit ko ang pusil. Yang bayaran ang saing ang nahimo. Gusto, mula ko na ko. Ako na pangitaon ng akong inahan. Sama sa gihapon, dili gid mabadbad ang gapos sa akong mga kamot. Minard, asa naman ka anak? Luwasan na yung taon ko din eh. Asa ka naman, anak ko? Asa magiging ako pagkita si mama? Hayam kasi may mutang karon. Pero bahala na. Dili ko kumuno. Hangtod nga ako matultulan ng imutangan sa kong inahan. Gusto. So ayan sa kong gamit akong gahom. Mamasin kong matultulan ko ng imutangan sa kong inahan. Unsa ka nga akong buhaton sa aron makalingkawas ko din eh. Kinahanglan nga mangita ko og pagi aron sa ingon makalingkawas ko din eh. Dili may mong magpabilin ko din eh hangtod sa hangtod. Kinahanglan nga makaikiyas ko din eh. Pagkiyas kaya po ko. Huwag pa na ako matultuloy na imutangan sa kong inahan. Huwag kinit tungod sa gahom ni Sandro. Tungod sa pwersa siyang gahom. Huwag na ako matultuloy na imutangan ni Mama. Huwag ka lang muntik ibuhat ka na ni Mama, Sandro. Huwag na ginunta. Oh, Butchok, naunsa ka man, uy. Kapoy niya kaya akong lawas eh. Patay na ko ini. Samot na ko nga di magabangon ugma. Kaya lagi na nimo. Kaya man din ako mababahay ko. Basta doon na kalay determinasyon o gusto kang makatapang, di ka manumbaling sa unsa may dangatan nimo, Butchok. Ilo na. Atong hinumduman ha. Nga kini atong kipuhat alang sa tong kaugalingon. Aw, dili lang kay para sa tong kaugalingon, kundi alang sa tong mga mahal sa kinabuhi. Nga sa gamay nga paagi, magkapanalipod ta nila. O usab, magkatabang ta ni Maynard. Bitaw no? Dili ba? Doon na namatay nakatunan. Doon na natay teknik kung saan pagpakig-away bisan og wa tay mga kahom, di ba? Doon na natay nakamahuan sa pagpangamot aron sa pag-atubang sa mga kaaway, Butchok. Oh, inuunsab. Maong mag-antos lang ta, ha? Gamay pag-antos. Gamay na lang yun. Hapit na mangit-it. Pero wa pa yun ang akong anak. Kumusta na magkayang pagpangita sa inahan?
Hinaot unta nga makita na yun niya ang himutangan ni Telma. Oh, Telma. Gusto ko na ikaw makita. Gusto ko na ikaw magakus, asawa ko. Agawon, unsa man ang akong buhaton karon? Sama sa gihapon. Manglakaw ka mo. Pangita na sab ka mo og dugang na kumasako. Pero agawon, asa man nato ibutang ang atong mga sakop? Nga dili naman sila kaiko dinhi sa atong nahimutangan. Tungod kay daghan naman kaayo ta. Pangita ka mo og laing kapunduhan sa bago niya na kumasako. Kanang lugar nga dako ang kapunduhan. Matuman, agawon. Doon na sila kinagusin ko panabang. Dili, nagdagan sa unahan. Doon na nagukod, tulog ka tao. Musa mga zumbis. Mga sakop ni Sandro. Karon mo.